Walay katapusan nga seguridad. Zacarias Kapitulo 14 versikulo 9. Og si Jehovah magahari sa tibuok nga yuta, niadtong adlaw usa lamang si Jehovah ug usara ang iyang ngalan. Ang dakong plano sa katubsanan mo resulta sa hingpit nga pagpabalik sa kalibutan ngadto sa pabor sa Dios. Ang tanan nga nawala tungod sa sala gipahiuli. Dili lamang ang tawo, kundili ang yuta ang gitubos aron mahimong walay katapusan nga puloy-anan sa mga masinugtanon. Sulod sa 6,000 ka tuig, si Satanas nanlimbasog sa paghupot sa yuta. Karon ang orihinal nga katuyuan sa Dios sa paglalang niini natumana. Ang mga balaan sa halangdon uyamot modawat sa gingharian, og managhupot sa gingharian sa walay katapusan, bisan hangtod sa kahangturan nga walay katapusan. Gikan sa pagsilang sa adlaw ngadto sa pagsalop niini, pagadayigon ang ngalan ni Jehovah. Kalauman ang tananiyang mga lagda, napamatud-an sila sa gihapon nga sa walay katapusan. Ang balaan nga mga tulumanon nga gidumtan o gipaninguhan ni Satanas sa paglaglag, pagasidunggan sa tibuok walay sala nga universo. Pinaagi sa matubsanon nga buhat ni Kristo, ang gobyerno sa Dios nagbarog nga matarong. Ang usa nga makagagahom sa tanan gipaila ingon nga Dios sa gugma. Ang mga sumbong ni Satanas gipanghimakak, ug ang iyang kinaiya napadayag. Ang pagrebilde dili na gayud mahitabo pag-usab. Ang sala dili na makasulod pag-usab sa universo. Latas sa walay katapusan nga mga katuigan, ang tanan luwas gikan sa apostasiya. Pinaagi sa sakripisyo sa gugma, ang mga pumuluyo sa yuta ug langit nabugkos ngadto sa ilang maglalalang diha sa mga higot sa dili mabungkag nga panaghiusa. Ang buhat sa pagtubos makumplito. Sa dapit diin midagsang ang sala, ang grasya sa Dios mas mudagaya. Ang yuta mismo, ang mismong dapit nga giangkon ni Satanas nga iyaha, dili lamang lukaton kundili bayawon. Ang atong gamay nga kalibutan, ubos sa tunglo sa sala, ang usa ka mangitngit nga buling sa iyang mahimayaong paglalang, pagapasidunggan labaw sa tanan nga mga kalibutan sa universo sa Dios. Dinhi diin ang anak sa Dios mipuyo sa katawhan. Diin ang hari sa himaya mipuyo ug nagantos ug namatay. Dinhi sa diha nga iyang himuon nga bago ang tanang mga butang, ang tabernakulo sa Dios maanaa uban sa mga tawo, ug siya magapuyo uban kanila, ug sila mahimong mga katawhan niya, ug ang Dios gayon magauban kanila, ug mahimo nga ilang Dios. Ug sa walay katapusan nga mga katuigan, samtang ang mga tinubos naglakaw diha sa kahayag sa Ginoo, sila modayeg kaniya tungod sa iyang dili maasoy nga gasa. Emmanuel, ang Dios uban kanato.